Naglinya ang daghang tao sa Acharon Boulevard, General Santos City tungod sa kinapton og bugas nga pinaskuhan sa Golden State College nga mismong ang tag-iya nga si Sara Manilay ang nangunay sa pang-apod-apod. Sunod sa karton ang pang Noche Buena nga adunay noodles, dilata og 5 kilos nga bugas. Wala na gipili kay kutob sa mga naglinya nga tao ilaha kining ginunulan. Gisiguro nga walay magbalik-balik gipang butangan og ink ang kuko sa mga nakadawat na og pinaskuhan, pero special gyud nga girumbo sa team ang Barangay Sigel kay buot nilang ipabati ang diwa sa Pasko sa mga miyembro sa tribo. Nang hatag sab sila og susamang pinaskuhan sa katawhan sa lugar. Dako ang pasalamat sa mga residente nga nakadawat og sayong pinaskuhan kay dakong abag na kini sa ilang pamilya. Nahimo ng tradisyon sa pamilyang Manilay nga matag Disyembre aduna gyud ihatag nga pinaskuhan sa mga miyembro sa tribo o sa mga pamilyang labing nanginahanglan. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.